ang atong mga pagbasa karon personal nga gipili sa atong igsuon Reverendo Tupel. Tingali iya kining gipili tungod kay ang iyang mga tuig sa pag-umol nahimong mas tinuod sa iyang kinabuhi pinaagi niining mga pulong sa Ginoo. Pero natingala lang ko kay ang iyang gipili sa first reading kang Jeremias. Ug nag-ingon si Jeremias pagtawag sa Ginoo, bata pa kaayo ako. Christopher, 34 ka na. Kung ako pa kato ang Ginoo, paghilom. Pero, kung mag-ingon kita nga bata pa, dili lang bahin sa edad, kundili tingali tungod sa kasinatian. Linghod pa kaayo ako sa pagkapari. Daghan pa kaayo ko ako og tun-an. Sa akong pagkadiakono, daghan akong nadiskobrehan nga kinahanglan pa nako tun-an. Og bisan og i-extend pa ni Bishop og 3 ka tuig ang akong pagkadiakono, daghan pa gihapon ang akong angay tun-an. Pero ang simbahan wala maghulat nga mahimo kang hingpit. The church, the mother church, did not wait that you will become perfect. Pero sa atong pagdawat nga matinud-anon ug mapaubsanon sa atong mga kakulangon, dunay gihimo ang Ginoo nga naghimo kang Jeremias nga moingon nga oo sa tawag sa Ginoo. Ingon siya, dili ako maayong musulti, bata pa kaayo ako. Pero unsay gibuhat sa Ginoo, iyang gihikap ang ngabil ni Jeremias. Ang usa ka pari, ang tawo nga makahalok sa altar, makahalok sa ebanghelaryo, mao ka ng tao nga naghulat og napulo ka tuig kapin sa dili pa kini niya mahimo. He can only officially kiss the altar and the gospel, the book of the Gospels, human siya maordinahi. Tungod kay gilauman sa simbahan, nga human sa taas nga pag-umol kaniya, he will develop that kind of intimacy with God. Touching the lips of Jeremiah is an act of God's intimacy with the prophet who was so young, inadequate, limited, unworthy. Sa ato pa gipahinumduman si Jeremias, sige lang, Jeremias, okay ra mahadlok ikaw, kay angay ka mahadlok. Kay kung wala ka mahadlok, buti pasabot, wala ka makatugkad sa kinabuhi o kalisod sa usa ka propeta. Ang pari, ang usa ka diakono nga dili mahadlok, ordinahan, usa ka tawo nga wala makatugkad unsa ang pagkapari. The fear is coming from the understanding of the depth of the mystery. Ug kana ang pasalig sa Ginoo. Gihikap ang iyang ngabil, a sign of intimacy. Jeremiah,
I will never leave you. Dili ta ka biyaan. I will always be with you. And Yahweh, nakabalo na siya, nga moabot ang panahon nga si Jeremias, maglisod-lisod sa iyang kinabuhi, tungod sa iyang pagkamatinud-anon sa pagsangyaw sa maayong balita. Dunay panahon nga ipadakop siya. Dunay panahon nga lakagon siya. Dunay panahon nga maglaraw ang mga tao sa pagpapatay kaniya. Dunay mga panahon nga mutago siya sa langub. Aron iyang likayan ang hulga sa kamatayon. But Yahweh will always be with Jeremiah. Bisag dili ka maayo mo sulti, akong hikapon ang imong ngabil, ug ibutang nako ang akong mga pulong sa imong mga baba. Eloquence without intimacy with God is noise. Mao nga ang mga tao, kung magwali kita, makabalo sila nga ang atong giwali, dali-dali nato gikuha sa ChatGPT. AI. Wala nato lutua sa atong mga pag-ampo, sa atong makugihon nga pagtuon o pagtuki, o wala makaangkla sa atong pastoral nga kasinatian sa mga kalipay o mga kalisod sa atong katawhan. Chris, do not worry if you feel inadequate. Ang Ginoo nagpasalig sa iyang pag-uban kanimo. Mao nga kaganina nangutana ako, angayan ba siya atong ordinahan? Og nag-ingon si Monsignor Richard, human sa makuting pag-usisa sa mga tao nga nakaila kaniya og nag-umol kaniya, ako nagapasalig nga siya takos og angayan. Unsay sulti sa obispo? Musalig kita sa panabang sa Ginoo. Daghan pa siguro wala nato mahibaw sa iyang pagkatao. Daghan pa siguro siya og gitago sama ka nato nga giordinahan sa una. Apan walay kumo sa pagsalig sa Ginoo. Bisan kadtong mga butang nga atong gitago kay mahadlok ta nga dili ordinahan, this might disqualify us. Mag-ingon ang Ginoo, apil na siya sa inyong isalig sa ako. Until one day, you will face it squarely. And I will assure you that whatever happens, I will always be with you. Mao nga ang usa ka pari nga makasinati sa kaayo sa Ginoo, pinaagi sa kaayo sa katawhan. Usa ka tawo nga mapasalamaton. Nindot kaayo, Chris, tungod kay ang imong ordinasyon na hitabo sa Jubilee of Hope. Dugay na kaayo nimo ning ipangandoy. Pag-apply pa nimo, you hope that you will pass. Pagpasar nimo, nag-ampo ka nga sa matag tuig nga evaluation, bisan dunay mo question, makapasar ka. Daghan siguro mga panahon nagduha-duha ka. Naglisod ka. But you continue to hope. O dili lang ikaw, kundi ang imong pamilya, ang imong papa siguro karon nag-ampo sa imo. Ni Asya uman ka nato karon. Ang mga parokyano, ang imong mga benefactors, kadtong mga tao nga imong mga silingan, kadtong imong mga kadula sa una, imong mga classmates sa high school, sa college, imong mga kauban sa seminaryo,
Kana masakitan ka nga doon na kay bats nga mugawas o ipagawas. Murang makaapekto sa imong paglaom. Makita nato nga ang Kristohanon nga paglaom, dili usa ka paglaom nga layo kayo sa ato nga dili nato makita o dili nato mahikap. Christian hope is something we can touch. Something that is very tangible and real. That every day as we hope, ato siyang mahikap hinay-hinay sama sa usa ka estudyante, sa iyang pag-enroll sa usa ka kurso, sa iyang pagtuon, matag tuig, matag semester. Iyang hinay-hinay na hikap ang kalampusan. Mao ka na ang kaanindot sa Kristohanon nga paglaom. Ug ang Kristohanon nga paglaom, dili makabot nga mag-inusara. Ang Kristohanon nga paglaom, usa ka katilingbanon nga bunga sa paningkamot sa katawhan sa Dios. Mao nga karon, in advance, mag-congratulate ako kang Father June for the sleepless nights, for the times that you felt embarrassed to ask for help, ug sa mga parokyano dinhi. Ang ordinasyon sa pagkapari lahi sa kasal. Kay ang magkaguliyang sa kasal ang mga paryente lamang. Chris, sa imong ordinasyon, the whole parish, even the neighboring parishes, would gather all their efforts to make this celebration a joyful and meaningful one. Bago pa kita gikan sa eleksyon, daghan pa karon mga pamilya nga wala pa magtingog hangtod karon. Mga kaatbang wala pa magtingog. Elections always divide us. But ordination to the priesthood has the power to gather us all. Kitang tanan nga nagkatigom dinhi, kabalo kita. Nga lain-lain kita gibutaran, lain-lain kita mga kandidato. But we are gathered here because we believe that only in the power of our faith that we can be together. Ug mao kini ang gahom sa usa ka pari nga gihatag sa Ginoo, nga mahimo niyang tipunon ang mga anak nga nagkatibulaag sama sa usa ka maayo nga magbalantay. Maayo nga magbalantay. Si Jesus wala mo gamit og bright nga magbalantay. Wala sa mo ingon kanang taas o gwapo nga magbalantay. Kay kung kini ang atong batayan, adi na ko magsumpay. Pero ang iyang gigamit, maayo nga magbalantay. Maayo. Bisag dili ka bright, basta maayo ka. Maayo. Bisag dili ka gwapo, basta maayo ka. Pero nindot kaayo ang pulong nga maayo sa atong lingwahe. The Good Shepherd. The Good Shepherd. Sa atong paghubad ni ining pulong good. Aduna say duha ka mga kahulugan sa atong pinulungan nga binisaya. Good. Ang maayo sa ato, una sa tanan, kanang aduna siya'y abilidad o adunay kapasidad. Ang atong mga magbabasa kaganina, maayo kaayo sila mobasa. Ang nagkanta kanato kaganina sa Salmo, maayo siya mo kanta. It has something to do with skills, with ability. Maayo siya. Pero ang pulong maayo, adunay lain nga dagway. Dili lang adunay abilidad.
Pero kung makakita kita og tao nga buutan, moingon kita, maayo siya nga tao. Maayo siya ikauban. Sa ato pa ang pulong maayo, dili lang sa abilidad, kundili attitude. Maayo, buutan. Gusto ni Jesus nga mahimo kitang mga maayo nga magbalantay. Adunay katakos, that's why we have training. Pero giumol usab ang kasing-kasing nga sa hinay-hinay mahimong maayo nga tao. Ug ang iyang description sa usa ka maayo nga magbalantay mao kini. Panahon nga dunay kalisod o gubot, siya ang una nga makita. Dili siya magtago kung dunay kalisod. Dili siya mudagan. Makita nimo siya nga muunong sa iyang panon. Dili siya sama sa sinuhulan nga nag-apas lamang sa sweldo. Dili niya kwentahon nga ang iyang silbihan kana ang iyang matigong ug maabot. Bisan og mahuna-huna siya nga kini nga kapilya mas dako pa ang gasto sa gasolina kaysa ilang koleksyon, muadto gihapon siya. Ang pagpakamatay sa kaugalingon para sa mga karnero, magsugod diha sa mga simple nga mga butang. Magpakamatay siya sa iyang kaugalingon, sa dihang mubangon siya bisan kung kapoy siya gikan sa adlaw nga Domingo. Dili siya makaingon nga nagpakamatay siya sa iyang panon kung magtinapulan siya. Ang usa ka magbalantay nga dili mobati og kakapoy, he has not died yet for the flock. Kanang magbalantay nga dili laayon o maglibog kung unsa iyang unahon, wala pa siya nagpakamatay sa iyang panon. Daghan mga panahon nga gitawag nga magpakamatay sa kaugalingon. Kanang ma-assign ta uban sa pari nga dili nato ganahan, that is a great calling to dying to ourselves. Kanang imong kauban dili ka ganahan, kanang mukaon ka sa mga tao nga dili nimo ganahan, that is dying to oneself. Mga simple siya nga mga butang, apan pamaagi sa pagpakamatay sa kaugalingon. Kanang ipadala ka sa usa ka assignment nga dili ka ganahan, pagpakamatay kini sa kaugalingon. Hangtod nga dili ka masakit tungod sa imong pag-alagad. You cannot say, you have died for the flock. Hangtod nga dili ka ma-frustrated sa imong mga tao. Hangtod dili ka masakitan. Hangtod dili ka mubati that you felt misunderstood. That means you have not yet proclaimed the gospel of Jesus.
truly. Hangtod walay mga politiko nga masakitan tungod kay ikaw nagsangyaw that vote buying is immoral. You have not laid down your life for your sheep. And until you get angry, Jesus got angry, but his anger was coming from his values. Ang iyang mga tinun-an, one time, human sa daghan niya ang pagtudlo, human sa mga milagro nga iyang gihimo, wa gihapon makasabot og nag-ingon siya with all the impatience that he felt. Being suffocated of repeating things again and again, og nag-ingon siya, mga bugo na bagayod kamo. He said that. He went to the temple, og iyang gipangbalintong ang mga lamesa. That is how angry he was. And then his closest collaborator, nag-ingon siya, pahawa, Satanas. Ang imong gihuna-huna, dili iyaha sa Dios. Nganong iya kining gihimo? Nganong iyang gipakita ang iyang kasuko? Tungod kay sa iyang kasuko, atong mautingkay unsa ang mahinungdanon sa iyang kinabuhi. Chris, katapusan nako nga pahinumdum kanimo. Your generation is a generation where social media is the thing. Technology. Sa una, ang persecution sa unang mga Kristiyanos, tataw kaayo. Tungod kay lakagon sila, pamatyon sila, ibahog sila sa mga mananap. But the enemy of our lives now, among us, priest, o sa atong mga katawhan, ilabi na sa mga batanon, is the irresponsible use of social media. This is the enemy that you cannot detect. But it will kill you if you are not careful. It will destroy and kill your time. Abi nimo sa pag-scroll nimo, 2 minutes lang, kaya na kayo gi-check. Pero dili nimo mamatikdan nga taas na ang panahon nga imong nagugol niini. It is very subtle. That is why it is very deadly. Kay dili nato siya mamatikdan. Mao nga ang akong sugyot kanimo. Sige man ta mag-uban. Ug kabalo ka, giunsa nako pag-amping ang panahon sa kahilom. Declare, in your day, declare a digital Sabbath. Kanang moingon ka, dili sa nako gamiton, tungod kay dili siya kinahanglan nako sa akong panginahanglan sa akong ministry karon. Akong ampingan ang akong kaugalingon. Tungod kay kung kan-una ang imong panahon sa social media, mawad-an na og kalag ang imong ministriya. Wala na siya'y lami
people will no longer feel the sense of mystery. Because actually, all our questions can be answered by Google. Their answers are even better than us. But a pastor, at times, even if he does not have an answer, pero ang mga tao nga magsumbong sa ilang problema because he is always attached in silence, connected to this presence. Kabalo sila nga si Father walay tubag karon, pero ang Ginoo dunay tubag. O kabalo sila nga naay Ginoo because Father is there. And I think that is the kind of presence that we need to cultivate as priests. The personal presence. The presence that is being nurtured by silence, by solitude. Ang atong bag-o nga Santo Papa, o siya ka misyonero. Ug tingali mao kini ang kita mga diocesan after the shift from the missionaries who were our first pastors here in the diocese. Tingali maayo kaayo nga dili nato putlon kadtong ilang missionary spirit sa ilang pagsugod sa evangelization dinhi sa atong lugar. Nga dili mawala kadtong missionary spirit sa unang mga misyonero. Kanang moadto sila nga sila ang mangita og dalan. Sila ang magbuhat og dalan. Bisag uba ang dalan, ilang adtuon ang bukid. Bisang kung walay tulay, ilang tabukon ang suba. Tingali karon murag dili na nato kini makita, pero daghan ang mga kalisod nga atong atubangon karon, nga sama sa mga suba ug sama sa mga bukid. Ang dagway sa mga kalisod karon lahi kaysa una. Apan ang panawagan kanato, hupta nato kanang missionary spirit, kanang kinabuhi nga maghuna-huna para sa uban. Kanang kinabuhi nga gipuy-an tubag sa tawag sa Ginoo, nga bisan og hangtod karon sa among mga paringidaron ug sa kadugay sa among mga tuig sa pag-alagad. So sama kanimo makaingon gihapon kami, Ginoo, bata pa ako niining uban nga mga sitwasyon ug hinaot nga sa atong pagpadayag niini mabati nato sa Jesus nga mohikap kanato, reminding us that He is always with us. Ug kana ang makapalig-on sa atong pagkapari, ang presensya ni Jesus, ang atong labang pari nga kanunay natong kauban sa atong pag-alagad. Amen.